buntag sa inyo. Labi na sa mga suking tigpaminaw sa programang Mga Gapnod sa Kinabuhi. Good morning to all of you and most especially to all the listener of your program, Stagnant of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Mika, taga Catalunan Grande, Davao City. Just call me Mika from Catalunan Grande, Davao City. Okay, I'll repeat. Just call me Mecca from Catalunan, Davao City. That's true. I'm Mika from Catalunan, Grande, Davao City. Ah! Taas yung kog buhok, Dolanday. Is to tell you honestly, you like me because I have a long hair. Tungod kay giilugan ko og duha ka lalaki. Because there's a lot of guy, to get my heart will go on. Ang nagkaapan lang But, kay mag-igsuon ni silang duha. Tell you honestly again, this guy is a deadly brothers. Very deadly. And very dangerous. Si Oyo ug si Cholo mag-igsuon. Oyo and Cholo is brother. Maguwang si Oyo, mangod si Cholo. Oyo is older and Cholo is younger. Ang kaedad nako si Cholo, 23 anyos. Yes, me and Cholo were the same age. And Oyo is yeah. Cholo Oyo. Cholo Oyo is the same as brother again, yes. Una mo maglibog dolan. Mo na ni. Ang gap na sa kinabuhi. And this is the stagnant of my life. Ah! O iriri, ang naitabo. And this is what happened. Ah! Koy. Koy, hindi ka na, Koy. Kani mo, uy. Istorya pa rin ka. Idoon magkataaning lakawan, hindi. Hindi kita istorya na eh. Lagi, istorya pa rin ka. Di, lakaw mo. Eh, kuya, kung kada ko. Kuya, asa na kang banto, Koy? Si mga pautana mo, lakaw ko. Lakaw rin kag imo, punggol ka. Ban mo, Koy, be? Ay, si Kuy Kuyog sa kuha, Chol. Mukha ni mo eh. Koy, anak ka, Koy. Ako, Koy, ba? Kanina, sige, lingkod rin. Ikaw, kahit na kanya. Naibong ko, anong nagpahumot tayo ka, bisag nagigit pa ka. Lakaw ko ka na ko'y, na ko'y bistahon. Bistahon? Magbuot man ka, no? Posible kay mo ni, kanya mo, Koy. Eh, nani man ko na, Koy. Ako na po, Koy, bisita sabay na po ko. Buot mo, mamisita rin kag imo, no? Balo ka nga, matay kwan mo hit sa imo, ma'am. Ayo, kaya na ko'y lakaw lagi. Sa mga magkuyog naman hinuon ka. Koy! Ay, na, gini mo, Kontra Koy. ko. Ay, ko anak koy. Anak akoy! Koy, akoy! Sundan ko ni Bi. Ito ko siguro niya eh. Aha. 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 Oy, oy, oh. Dakuan mo uyo, oy. Taga, taga Surigao ka, uyo. Dili ba ya? Uyo. Ah, kuan day bulak kayong kanimo. Ay, salamat kayo. Bisag daghan kay migbulag diri. Duwaton gyapon ako nimo. Muta nimo yo, muta kag alkohol yo, nagpagupit ka? Kato pa ning kuan? Ha? Ah, nagpupit to sa Sabado lagi kang Ah, Haliboy. dito na po tatay mo mga amigo nga mga Kuya Ronel. barberong bayot diyan sa Hinson ka nagpagupit. Mauro man ang kuan gud. Ano, maglagot ko man na diya kay Pero kita pa'y magdanahan ako gupitan, kay- kita pa'y pakanon. Kanahan mo ko kay libre kalo mo gud. Gani man. Uy, ni blooming lagi ka karon niya. Ah, siyempre. Oyo, oyo. Ganang kay ko ganay mong angga nimo. Usay tinud ganay, usay tinud pangalan nimo, yo. Uyo gyud. Uyo gyud di ay. Why musagoy? Pag nay musagoy, buwak ang bagoy-bagoy. Taga Surigao gid siguro kayo ba? Ikaw ba? Grabe jud kay si Uyo uy. Ah, mix. Ano sa mo ko nimo sugton, mix? Nani ka rin sa Mumbayay. Nani ka rin sa Mumbayay, Uyo. Ako na nga, ako, naon sa nako, sa kung, isulod sa nako sa kong uyo pod na, ano po na, naon sa nako. Usa pa may angay nimong desisyonan nga. Di ba? Seryoso man ko sa mag-ingna naman ti ka, ana. Di lagi, saan man nakabalo man ko, ana. Uli sa dito sa inyong balay niya, pagdulag yu, pagyuyo dito. Pagdulag kag yuyo. Niya, pagbalik, balik diri, sugto, sugto na ka na, mabalaan na nimo. Uy, gwapo lagi kag buhok lagi, pinapimak lagi na imong buhok yo. Yo kan. Yo, bisag di lang ko kay malipayon. Uy, dahil kabayo. Gawas ko niyo, balang din. Timing ko, di mo, tala-tala. Uli pa kayo, di rin katulog yun, narawin, tigmalang na iyo. Alikay. Wait Ah, lang. kaysa manilig. Wait lang. Kaysa manilig kayo, sa may sa nimo yo. Wait lang. Bayaran. Drugs, man siguro bayaran mo. Ay, magigtunada. Storya. Uli na ko. Una na ko ha. Inom sa niyo, oh. Ah, ayaw na. Nilagang katsubong, eh. Sige, una na ko ha. Sabot na. Dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Nilakaw na ako magulang. Ako na po'y moatake sa ilang balay. Mauday na yung gipanguyaban, ha? Dapat ako na. Ako anang uyab si Mika. Ako'y nakauna na pagguman. Musulod ay gabi kay maguwang ka na ka. Sagitan ka na siya. You are... Usuran! Ano naman ka dire? Chol. Ano naman ka dire, Chol? Mik. Eh, huwag ka na. Mik, balubik. Kagalayo kay kong gibakta. So, niya, pagman na ang jig mo. Wa ko'y labot og layo na imong gibaktas. Nako sa kadiri. Mao kang singot na. Nangag 75 na nangag. Baktas ako gusto sunod. Kabalo kami. Matagal na akong nagsubaybay sa'yo. Ha? Tagalog-Tagalog ka. Bisaya magkikagnaw. Kita po din manulti wala natin katungod ani magtagalog di ay. Ang ako amang ko di amik nga kani akong pagbati no tinudan na ini. Ang gugma ko kanimo gaoros-oros gakalak-kalak kalami kandos. Di ko madala imong rap-rap nimo. Ha? Kabalo ka? Pariha ra gyud mo tong isa diri nga namisita diri to niagi dili lahi lahi tong isa ha, di ko ganahan ko tong isa, di ko ganahan ko tong isa. Iyang kuya ganahan ko ato. Pre ko di ko ganahan nimo. Nagud. Ay nas kuya ko ah, di man kamo kuan ko ah. Ha? Abi kay nani ko mangod lang ko. Sugtan ako ba? Sa man kay hila ko diri ron. Muhilak na ka diha, bungkol ka. Sugtan nagugumik anak kamik. Kabalo jud kamik nga. Kani nga kuha di kani akong gibati nimo di ra gini binuang di para nang uban nga. Ay ras primero nya pag man biyaan na dayon ka. Kinamik ba? Dili ko nimo. Dili ko nimo kay di ko ganahan, di ka type. Di ka type. Talawar ako ng naon nimo, mura kag bungi mo istorya oh. Kung kay kagalingag-ngag. Uli sa inyo balay. Uli. Sira, ano kami? Ya ka na. Mek! Batol na niyo ba ron, Mek? Ko na idol bilang ko to si Along. Eh, di, kani mo. Mek. Hoy! Mabungkaw na mo sila sa dere! Pulis na kakaron! Last na lang, last na lang yun. Last na yun. Hoy! Mabungkaw na mo sila dere! Pulis na kakaron! Last na lang yun, last na lang yun. Hoy! Wala na, bungkag na! Musibat ko. Kabalos na ko nimo. Balik ang yapon ko na sa inyong balay. Mark my word! Ano world magkadto ni Mika? Ha? Kabalo ba ka? Kabalo ba ka, kuy? Ha? Ako mo'y nakauna na ba? Mo'y hindi ko giunahan. Ikaw na. Ano man, uyab na ba nimo? Dili, pero kape po ka. Panginanak mo. Saan ka? Maramang kagkuhan, maramang kagkilain babae yung kitaan dito. Ay, kadarit di mo. Kana pa dyan, kana pa dyan mo. Ah, darit po ko. Kabalo ko, binuangan na nimo kay sus. Ikaw pa. Kada kuan, kada babae, nailain, kada nailain. Dili na lang sa kuwan na. Grabe kay koy ba, mangod guni mo koy, di pag guni mo pagbigyan koy. Ay, pagbuot sa kuha. Kasi ingon nga binuangan ako na si Mika, tinudon ko na. Tinudon? Koy, posible kayo ng istorya koy ba, mapaputol ko sa kuwan-kuwan, kumingking og Kasi ba, kaluko ka sa kuha, ha? Koy, Kaluko ka? klaro na kayo koy. Di lalo. Ay, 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 pabuta. Sukol ka sa kuha? Ha? Sukol ka? Koy, ay, pabuta koy, ngam sukol ko nimo koy. Ha? Sukol ka sa kuha? Nana koy, ako pangod ko pero dako may bagulawas nimo koy. Stila ni mo, mamrek ba? Eh, Hindi ka dulo. Motong ka. Di ka masakitan, ha? Hindi ko nakitan. Ha? Ako ni hapakon imong dalongan pinalapi be. Ha? Saman? Nahan ka? Datang mo sa nila. Hoy, nag-away, oray mo. Sorry pa, sorry pa. Mahal ko ninyo. Sorry pa. Sa may awayan ninyo. Ako wala si Mikaya ang ilogon. Kasi imo ah. Ako yung nakauyaba lang. Ako yung nakakita ng Ako ang uyaba pa. gusto ni Mika, dili ikaw. Oh. Grabe sa kakoy din ninyo kung dili ko Tama nimo. na na mag-saon mo ka na mag-away ma, magbabay lang. Kay kung nanghatag pa po kasi kung babae nga mataloon pa. Dili tabi magkuhan ani, dili tabi mag-ilom. Nagsilang ka sa mundong ito. Kalimot ka na kataha do. Wa ko'y tulog ano pa, padidihon mo sa unang gagmay mo, karon nukol na mo. Alangan! May pag gitrapot na mo sa una. Pa, sorry kay pa. Ba, Ayaw mo pag-away dyan sa itong panimay kay magkamatas na. Dito ta sa gawas, dito ta sa gawas pag-away. Pinamita na namita. Tetris pa. Pwede tres, ako'y nakauna na pa. Grabe kay kung kuwan, sunod-sunod na na. Ako may gusto niya. Kabalo ba ka nagkabit, nagsakay na siya sa Bikasip, ni kabit ko sa Bikasip, piniamba ko, kay para makita lang ko siya ha. Ay, kaysa kaysa maginagustuhan na ng Mika. Ako, klaro kayong ako. Ako pa, ako yung gusto. Ganaan na siya para sa kuha pa. Ang praway lalis. Pangita mo na yung babae, ako ano lang na. Ha? Ayaw mo pag... Ayaw mo karin ka niya. Grabe sad kay pa. Ayaw gid ana pa. Tagay na lang ko nang dagan na nimo babae diya. Tagay na lang ko isa pero nimo kaway be. Ay, ay na bang lalis. Ay hagbay rin mi nagkauyab sa inyong papa. Rakechi! Sa kulo. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic. Tungod sa kalagot akong uyog cholong, sugton pa na ko ilang papa nga byudo da. Instant mama na hinuon ko nila. Okay lang man sad, malipayon man pug ko sa piling ni Ignacio. Pero meron din madawat ni Uyog Cholo. Pero karon, hinahinay nilang nadawat nga wag gid sila kaya sa original. Basta ako, happy ko. Siguro makain ko nga destiny na ginako ang ilang amahan. Bisan turog senior citizen na, sukol pa ba ya? Ito din hinalang ug daghang salamat. Inyo suwat magtatampo from Catalunan Grande, Mika. What if